divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga magkaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mayong hapon mga suking ting paminaw. Ano na sobang tulumanon nga giulukan to woman I love. Sige hapon kini si Veritas, mao gyapon makiguban kaninyo ug naghinaot nga nagkamo sa maayong panglawas aron andam maminaw sa pagapulog atong maluwatan din hismong tulumanon. Huwebes nga edisyon og medyo special nga atong tulumanon karon kay natay kauban no. Natay bisitas mong tulumanon. Ako ning higala sukad pa niadto. Ato ni siyang nainbitar kay Henny Aman, no? Nagkauli kini sa atong dapit sa Difolog. Nagtungga ni siya, no? Estudyante pa ni siya dito sa UP, no? Los Baños. Dito gud sa mga universidad sa UP. Ang iyang kursong ikuha nga karon sa 4th year na siya, Brad, no? 4th year na sa BS Economics. Major in Finance and Cooperatives dito lagi sa mga university sa UP, no? Los Baños. O sa atong nahibawan, presidente ni siya sa ilang parish youth ministry dito sa St. Therese of the Child Jesus Parish sa Diocese of San Pablo.
o nahimo ni siyang acolyte o sakristan diri sa Dipolog Diocese niadtong 1997 up to 2004. Niya pagka eskwela niya dito sa Kauluan, dito sa Manila sa UP. Dito sakristan lang gyapon, acolyte lang gyapon kasamtangan dito sa Diocese of San Pablo. O na member ni siya sa Catholic Faith Defender sugod niadtong 2002 o 2002. O former president ni siya sa Supreme Student Council sa Zamboanga del Norte National High School. So atong welcome ang atong bisita, si John Luwin L. Lomanta, taga Dipolog ni siya nga nag-eskwela karon dito sa UP. Mubalik ni karong pitsa 12, Mga kuning hangiyon nga samtang niya pa sa diri, maubaran niya sa atong tulumanon. Brad, maayong hapon o palihog po sa imong pagkimbaya sa atong. May hapon po, Brad, og may hapon sa imong mga suking tagpaminaw. Hinaut unta kaninyo nag-uban kanunay ang atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa mahal nga Birhen Maria. Okay. Salamat pa. Ang atong tema ron, Brad Luwin, may tungod sa matuod nga iglesia. Pero sa dili pa nato hisgutan, gani ako na nasugdan kagahapon. Naghat ako sa pagpangutanan kinimo personal, mahimo ba? Gamay lang. Yeah. Pwede ba, Igsoon Luwin, para sa ato mga suking tigpaminaw? Personal na pangutana, pwede ba? Pwede po. Okay. Sa akong nahibawan kaganina, samtang nag-istoryahan na ita nga nagtagbo taganina sa Boulevard, akong nahibawan nga pag humani mo aning kurso sa BS Economics, mo-proceed ka sa seminaryo. Ako nang mong giampo, Brad. Mayo, kay bukasyon gayod o kana bang gusto jud ka nga mahimong pari. Gamayng pangutanan lang may labot na niya na unsa may nakaaghat nimo nga magpare ka o musulod ka sa seminaryo humahuman nimo ning kurso sa BS Economics. Kana man good, Brad, ni sulod na mangguna sa akong kasing-kasing sa una pa. 3 years old pa ko, akong mahinumduman nga ako dadon sa akong mga lulo ug lola. Musimba og idol gyud nako sa una si Monsignor Steve. Ambot lang nga nagyud ko'y desire bisan tuod og wala man ko kaayo gi-encourage sa akong mga ginikanan o gi-push ba ko nila aron nga mo'y moalagad sa simbahan, pero mo din ang grasya sa Dios, Brad, nga moabot sa imong kasing-kasing dili gyud ka makatakas. Kay bisan pa sa pag-adto nako dito sa UP, dito ko nag-eskwela o sa ka-eskwelahan nga liberal kayo sa nga tanan. Nisamot man hinuon ang bukasyon nga nabati nako ang bukasyon nga mo lagi naka-decide ko nga sa grasya sa Dios sa iyang kaluoy musulod og sa seminaryo. Sa kadtong mga year to before 2004 to Igsoon Luwin, nahinumdum ko nga ako naman ning nasayran jud nga magpare lagi ka o musulod ka sa seminaryo. Pero pag hibalo nako nga mo eskwela ka dito sa UP o kining niyang imong kurso, nakaingon ko hala di mo dayon si Igsoon diyan. Pero karon nga 4th year na ka, nasayran ako karon nga uy mo dayon ra gyud siya. Dako po na akong kalipay nga ang imo gyud ang tinguha ni adto pa. Sa tong tuig ka sugod nimo nang kanang desire nimo nga magpare ka. 3 years old. 3 years old. So naa gyud tapot na gyud na nimo di na gyud na mahala. Siguro kining imong kurso ron nga what ka tuig sa BS Economics, major in finance, bali dugang ni siyang kanabang tudlo sa imo ang kahibalo para imo pong magamit unya kung mapare na ka. Nindot kayo, Yeah. Pero di lang po na mag-expect dako kay Brad tungod kay medyo dugay pa. Yes. So kana mga plano mo na siya. Og itugod si Ginoo, mao man jud na siya. Yeah. Kaya nakupod di niya ko maulaw pud modol nimo og mapare na kay amigo man tang duha. Okay. Bitaw dirita sa atong tema karon Igsoon Luwin, mahitungod ni siya sa matuod nga iglesia. Gahapon ako na ning nasugdan o gangatong gihatag kagahapon may tungod pa sa kaning background. I'm sorry. Okay. Akong naisgutan kagahapon Igsoon Luwin nga kining pag-ila sa matuod nga iglesia dili nato i-barsilang diya sa pangalan. O tungod kay nagdala sa ngalan muingon na ta nga matuod nga iglesia. Kay sa atong nahibaw-an sa atong panahon karon nga ang uban nato mga igsuon nga nagtukod-tukod og mga tinuan
ang ilang style sa pagpatuo sa katawhan nga naminaw sila mga tulumanon, kanang mupugnit o mga teksto sa Biblia, then mo ipagamiton paghingalan sa ilang kapulungan aron pagdala nila sa mga tao. Sama pananglit sa Roma 16:16 nga mabasa ang pangalan nga Iglesia ni Cristo. Yeah. O usab sa buhat 20:28 salam sa version nga mao gyapon Iglesia ni Cristo. O tungod diyan na mao din na ilang gigamit nga mao ni matuod kay mabasa gyud sa Biblia letra por letra. Dayon ingon ko gagahapon nga ang weakness gud niya na nga kanabang klase sa pagtudlo kung ibase lang sa ngalan nga moingon na kang kana tinuod. Ang weakness sama ani igsoon luwin. Pananglit ako si Veritas magtukod po ko og pundok o kapunungan o relihiyon, iglesia. Dayon hinganlan pud nako og Iglesia ni Cristo. Pwede pod ka mo claim nga nabasa imong ngalan sa simbahan, nabasa sa Biblia. Pwede ko moingon nga kini tinuod ni akong iglesia kay mabasa man sa Biblia letra por letra. Ang weakness nga nakita ko nako ana igsoon luwin nga inig pangita na bas mga timaan ba sa matuod nga iglesia. Di man gyud nako mapresentar gyud ang tanan. Sama pananglit pangutan-on ko. Kanus man nagsugod ang Iglesia ni Cristo nga kaning niya sa Biblia. Siyempre kung mutuwag ito sa husto, unang siglo man, 33 AD. So pananglit pangutan-on po dayon nga kana bang imong iglesia gitukod Veritas nga Iglesia ni Cristo nagsugod ba na niadtong 33 AD? Bunggo naman ko ana igsoon luwin. Bunggo kay bag-ura man ang ako ang pundok. O mao manggod po rin nahitabo sa atong mga igsuon ron nga nahimulag nga nagtukod-tukod og mga pundok then ilang gamiton ang ngalan pag patuo sa mga taong naminaw nila nga mao na nang tinuod. Usa pa imong istorya pa na igsuon luwin. Delikado man guna kung atong nganlan ang atong Biblia atong simbahan diya lang sa mabasa nato sa Biblia kay naman pag gisulat sa Biblia akong pagatukuron ang akong iglesia. Kung akong nganlan ang akong iglesia o akong iglesia, mabasa pud nako ang katong akong iglesia diya sa Biblia, so pwede pud ko maka-claim nga tinuod. Pero kanay laging naamang goy attributes sa atong ang matuod nga iglesia na gyud ti mailhan aron ato siya nga mailhan kung tinuod ba siya o dili. Naay mga timailhan o gani imo na nang na-discuss kagahapon if I'm not mistaken, pero atong hatagan og lawom-lawom nga kuan karon. Wa pa nato pud mahuman, no? Gani wa pa nato tuki ang timaan may labot na kung anong Catholic o Katoliko. Medyo nalakbitan lang na akong kamay. Kagahapon ako lang na isgutan kanang may tungod sa og asa nagsugod pod. Gawas atong mingon nga kanus nagsugod. Usap po si mailhan lagi nga kining ang iglesia tinuod kung nagsugod dito sa Jerusalem. Kay sumala sa Lucas 24:47 dito man gyud nagsugod ang iglesia sa Jerusalem. So kinanglan ang moangkon nga matuod nga iglesia naa niyang timaana ng pag-ingon nga gikan sa Jerusalem. Na kagahapon ako manggipang basa nga atong referensya nga karon nga mga igsuon natong dunay mga tinuhuan nga gibarugan dili man Jerusalem ang ilang sinugdanan. So mo nang makaingon ta nga dili gyud matuod nga iglesia. Kay kanang timaana absent naman. Wala naman. Pero kung ang atong tinuoang Katoliko maka-trace man gud. Gani ato ning palapdan pag-ayon nato ron igsuon kining luwin. So siguro mo ato ta sa 4 attributes katong chief or chief marks of the church. By the way, sa dili pa igsuon luwin ato sa dayang iklaro sa ato mga suking tigpaminaw nga wala ta mo supak ni anang personal name of the church nga mayngon tag Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Gani dala na ko dinhi ang atong Catechism of the Catholic Church, no? Ang libro nato nga official yun, no? Na simbahan Katoliko. Ini sa paragraph 8:1:1 nga matud pa, "This is the sole Church of Christ, which in the creed we profess to be one holy Catholic and apostolic." So,
kung mag-istoryahan ta may labot na sa personal name, dili ta mo object, dili ta mo supak nga mahimong ingno na to nga Church of Christ. Kay si Kristo man mo founder sa iglesia. So, wata mo against anang Roma 16:16. Gani din ismong libro, giklaro man nga ang Church of Christ, which in the creeds, atong credo, we profess to be one, holy, Catholic, and Apostolic. So, meaning ang Iglesia ni Kristo, gihulagway na nga usa, Santos, Katoliko, ug Apostoliko. Bali kumbaga Brad mo na gitawag og descriptive name sa atong simbahan. So, ang ilang manggong palakaw nga istorya sa ilang mga tulumanon igsoonluwin nga ang personal name kuno nga Iglesia ni Kristo giilisa natog Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana pagyud. So ano man kunong giilisa natog kanang mga butanga wala man na nasulat sa Biblia nga kanang letra por letra. Yes. So akong gihinay-hinay kagahapon igsoonluwin nga lahi ng personal name o descriptive name. Yeah, lahi na siya. Kanang pag-ingon natog Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name of the church na di na personal name. Kaya ang personal name di man tam supak na Church of Christ. Kumbaga mo to'y naglarawan sa maong iglesia ni Kristo na iyang gitukod. O nga atong mga prueba gani ako kuning naiskutan kagahapon nato lang i-repeat no nga alang ko sa itong mga listener kay kagahapon god wa din ta nakasugod og 4:30 abi siguro sa uban nga watay programa gahapon kay agi sa brownout. Mo na nga mas mayor pud ma-repeat na ako ni gamay no kini mga puntuha nga diha sa Biblia ang iglesia dili lang kay gitawag sa personal name nga kanang Iglesia ni Kristo. Gani sa 2 Corinto 1:1 gitawag pug iglesia sa Dios. Sa 1 Corinto 14:33 gitawag og iglesia sa mga balaan. O kanang pag-ingon iglesia sa mga balaan, descriptive name of the church man. Napoy bahin sa Bagong Testamento, Brad, nga gitawag sa na siya og ang dalan. Way. Sa 20 basta sa buhat na nasa Acts of the Apostles. Buhat 24 if I'm not wrong, 14 14 ka na or now they hadapit nga ang church gitawag pog way, dalan. And then sa buhat 13:1 gitawag pog iglesia sa Antioquia. Gihulagway nga ang iglesia nga tuwa sa Antioquia. So talking about sa iglesia nga gitukod ni Kristo, daghang king katawagan, di lang kay usa. Mahimong tawagon sa personal name nga Iglesia ni Kristo, mahimong tawagon sa descriptive name iglesia sa mga balaan, sa iglesia sa mga hintil, kay dunang po yung mga hintil nga nakabi. Nakaroon atong pahimugatan bagay igsoon luwin. Igsoon dyan. Nganong gitawag po sa descriptive name nga kanang purag mayon tag-usa di sila musupak kana Santa o balaan amot og musupak pa sila ng balaan. Nganong man turig igsoon dyan nganong ang iglesia ang gitukod ni Kristo gitawag po iglesia sa mga balaan. Gitawag kining iglesia sa mga balaan because si Kristo mismo nga mo'y nagtukod nini balaan. Og diya sa unang Pedro 1:16 maingon nga kamo ako santos kamo usab masantos og ang mga sakop na ningwa sa pagsantos sa ilang mga membro mo na nga kinigitawag og iglesia sa mga balaan. Okay. Ang founder balaan. So siyempre ang iglesia balaan. Pero na ipangutana sila igsoon luwin. Sino nagkabalaan ng iglesia Katolika nga daghamang buluyagon? Anatay tubag ana bro. Unsa man? So akong itubag kasagaran na og mangutana ang akong mga higala nga unsaon man ninyo pagtawag sa Katoliko nga bisan man gani na ay mga santo papa nga mga salawayon, no? Example, ako pa silang tagaan hinuon og example o kabalo ko ana Pope Alexander VI ug uban pa mga santo papa. Pero ngano man nga kini gitawag og iglesia sa mga balaan tungod lagi kay iya ni Kristo. Bisan dia sa 12 ka mga apostoles, si Kristo mismo mo'y nagtudlo, si Kristo mismo mo'y nagpili, naa pa man gani nagpakahudas. So dili lamang tungod sa mga maldito nga mga tao, sa mga buluyagon mga tao, dili tungod kanila nganong balaan ang simbahan. Balaan ang simbahan tungod kang Kristo nga mo'y tuburan sa kabalaan. Sa ako pong kabayan igsoon luwin, salamat kayo. Mayo kayo. Tungod kay ang founder balaan, siyempre ang iyang mga pagtulunan magkapabalaan. So kung ang mga sakop mo patuo, mabalaan yun. Ug daghang prueba nga daghang nga santos sa atong Tinuo ang Katoliko.
Diba? Unsa man ka igsoonluin? Nga itong mga santos. San Vicente, San Antonio, San Lorenzo. Sa pa, pagkadaghan, inagay ko ka-memorize igsoonluin sa kadaghan ng Dagan kay mga santos na sa almanake, Brad. Yes. Dagan kayo matag adlaw na ay santos. Kay basig ilang gihunahon na igsoonluin ba nga? Ang mga Katoliko, daghan magay mga badlungon. Mura bag ilabang gihunahon na ba nga? Mga badlungon ra. Mga badlungon. Ang atong timaan na ito mga sukin tigpaminaw nga. Kung dunay mga Katolikong badlungon, dili na tungod sa relihiyon. Kaya kung magpatuo pa sila sa relihiyon, mabalaan po sila igsoonluin. Diba? So kung dunay mga daotan, kana tungod silang kabadlungon. Ang ako lang challenge sa atong mga suking tigpaminaw, nga kung ganahan pa sila masayod may tungod sa kabalaan ng simbahan, read the lives of the saints. Correct. Pagbasa sa mga kinabuhi sa mga santos, ug didto in one way or another, ma-appreciate ninyo ang simbahan, ma-appreciate ninyo ang ilang kinabuhi, ug inyong ma-apply sa inyong kinabuhi aron kita usab nga nagbasa may tungod sa ilang kinabuhi mabalaan usab. Yes. Ug unya na hinumdum ko igsoonluin sa San Mateo 24, 13 ngadto sa 30. Nga ang iglesia nga balaan sa dili pang second coming of Christ, gihulagway niya nga adunay mga trego o guna po'y mga kinibang bunglayon o mga sagbot. Mga sagbot. Meaning, di na to ikatinga kung ano nga ang gingharian ron ang simbahan. Doon ay mga salawayon, doon na po'y dili. Kana tungod ka namang guyawa nga nagsabwag og mga seeds of darkness. In other word, mga pagtulunan, paglingla sa mga sakop. Nya doon na po'y manalinghog. Unang dunay nahimong daotan. Then kadtong nagpatalinghog po sa relihiyon o sa mga pagtulunan, siyempre mahimo pong trego o mga mahayo. So, inigbalik ni Kristo kanang gitawag sa Biblia og ting-ani sa kanang general judgment, lainon man tong mahayo og daotan. Kay kung moingon ka nga, uy, tanan puros na mahayo, unsa pa may lainon si Ginoo? Mao. Yeah. So, kanang kaputli moabot ra na inighas-has na ni Kristo sumaabot pa. So, di na to himuong kana bang katarungan kung dunay mga badlungon di na tinuod. Gani pagkadaghang mga nga balaan yun sa atong tinuhan igsoonluin. Sila nga nagmatinud-anon. Nauban panguan gani, Brad, nagpakamatay pa man gani alang sa atong pagtuo kana mga gitawag natog mga martir. Yes. Ug sa ilang pagpakamatay sa pagtuo usa-usab sa ebidensya nga kining maong kining atong pagtuo mo'y tinuod. Kay mo pakamatay bawod ka sa usa ka bakak. Musa it follows nga tinuod ang maong simbahan kay gipakamatyan man siya sa daghanan kaayo mga balaang tao kaniadtong panahon ug mismo man gani hangtod karon sa mga lugar nga gi-persecute ang mga Kristiyano. Yes. Dayon karon igsoonluin adto ta sa lain na pud nga kining timaan ang pagka apostolika. Kay gisgutan man iglesia iulahi lang nato ning Katolika kana sa pagka-apostolika. Nganong nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo gingalan man po natog Iglesia Apostolika. Apostolika ngano man na siyang importante man nga ibutang nato na siya nga timaan sa apostolika. Tungod kay kining pagka-apostolika from the word itself, gikan sa mga apostoles. Kay gitukod ang gihimo man patukuranan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao man ang mga apostoles, di ba, Brad? Yes. Sa Mateo 16:18 ang iyang giingnan si San Pedro. Ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. O gikan sa mga apostoles nga mo'y giila nato nga mo'y mga first bishops, Brad. Gikan kanila sa ilang pag adto sa mga nagkalain-laing lugar didto ilang gisangyaw ang iglesia nga gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo, mga pagtulunan nga gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. So moingon tag gikan sa mga apostoles kana usab gikan sa atong Ginoong Hesukristo nga mo'y nagsugo kanila pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang kanasuran. So bali igsoon diyan nga nganong nga ang matud nga iglesia gitawag og apostolika tungod kay kinigikan jud sa mga apostol. Dito napundar sa tupa ko ng iglesia wala magsumikad sa mga apostol makaingon ta nga dili gyud na matuod nga iglesia. So unsa mang tinuhuan na gyud nga ang makapamatud igsoonluin nga apostolika gyud o kagikan sa mga apostol. Kadtong makatrace gyud gikan sa mga apostol ang atong pwede nga mahatag ngadto sa atong mga tigpaminaw kining gitawag natog apostolic succession bitaw, Brad. Kining ang atong Santo Papa
challenge nako i-try lang kuno nato nga i-trace kung kinsay nauna ni Pope Benedict XVI ang atong kasalukuyan nga Santo Papa, Pope John Paul II. Ang predecessor ni John Paul II, John Paul I, and then Paul VI, and then John the 23rd, ug uban pang mga Santo Papa. Kung i-trace nato na, dito man gyud na mo abot kang Senyor San Pedro. Na mo'y giingnan na sa atong Ginoong Jesucristo, Mateo 16:18, ikaw maong bato, og nining bato tukuron ko ang akong iglesia. So, ang walay bugto brad nga kining atong trace ngadto gikan sa apostoles. Yes, okay. Mao dyan na ang bantayan dyan sa atong mga igsuong naminaw ba, igsuon dyan nga kung magdalang sa ngalan din walay mga timaan, dili gyud na siya kana bang tuhuan nato nga mo gyud tinuod kay samaan ng kwarta nga 100 peso bill example igsoon luwin or 500 peso bill naaman ang marka 500 or 100 pero kung wala gali ang mga timaan diha sa matuod nga kwarta makaingon jud og fake bisan pag naingalan economics na brad nagiskot og kwarta. Yeah, oo. So when it comes to the church po sa iglesyang gitukod ni Kristo ingon ana po dili kay nagdasang halan tuo na dayon ka sayron sa natuog ang mga timaan na abadiha. So unsa ka ito igsoon luwin nga kini santa. Dayon apostolika meaning kagikan sa mga apostol. So kung ang tinuhuan at lagi nato dili kagikan sa mga apostol piki gyud mini gyud ang resulta. Gani mga igsuon doon na tayo i-share diha ninyo nga kana bang reference nga basin maingon sila igsuon diyan ba nga inyo ra man nga claim kanang wala may claim ang uban ana siyempre katoliko gud mo di mangangkon jud mo. Now sa atong pagbasa-basa igsuon diyan natay nabasa nga di lang kita mga katoliko ang nagpamatuod nga kagikan jud sa mga apostol ang atong relihiyon nga kana bang makatrace ba gyud ta sa mga apostol. Kay natay nabasa sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo katong gula nila March-April 1986 by Philhon B. Puentes nagingon, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the 1st century. Ang pasugo nila nag-isgod ana nga di kuno sila mo supak nga ang katoliko nga simbahan nga nag-eksister karon sa atong panahon nga masubay gyud pagbalik panahon sa unang siglo. Ato pa unang siglo di panahon sa mga apostol. O gunya punan pa gyud sa ilang Pasugo Magazine atong April 1965 page 41 ningon sila, so we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So alone brad. Meaning kay katoliko ra man kuno may makasubay siyang kagikan magani gyud pagbalik panahon sa mga apostoles lamang ang katoliko lamang, that means sila dili sila ka-trace. Pero to be fair po ang ilang kung lusot ana igsuon diyan nga tuo man mi nga tuo man mi nga ang katoliko gikan jud sa mga apostol pero nganong nibiya mi kay nawala naman kuno ang pagkatinuod kay naapostata naman meaning nitalikod Munang moingon sila nga ang iglesia kuno ni Kristo na nahulog man nga nanudlo nagdi mao. So nawala na iyang pagkatinuod. Sa tupan, na-disappeared ang matuod nga iglesia. Muuyon baka na igsuon diyan? Dili ko muuyon ana brad. Tungod kay nagpasabot naman na nga murag baka ko ng atong Ginoong Jesucristo. Ngano man? Tungod kay ningon man siya nga bisan gani ang kamatayon dili makabuntog sa maong iglesia. Bisan gani ang kamatayon og total apostasy nagingon gyud nag-stop ang maong iglesia for some time. Yes. And then it was restored. So mingon tag bisan gani ang kamatayon dili makabuntog ni so dili gyud na siya ma-stop, dili gyud na siya mabuntog tungod kay ang pag-stop mura nabuntog siya. Ug ningon pa gyud ang atong Ginoong Jesucristo diya sa Mateo 28:20 ba na brad? 19:20 ningon siya nga ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. So kung ang iglesia giubanan ni Kristo, may maubaday nga kanang maong iglesia pasagdan sa atong Ginoong Jesucristo. Ngon mo gani siya maubanan niya. Uglabot pa igsoon luwin sa Matthew 5 verse 14. Ang simbahan niyang giingnan, ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Pasabot nga ang simbahan nga maong kahayag
ay gipanaging susa ka syudad nga natukod ibabaw sa bungtod nga dili gyud matapig. Ito pa di gyud mo wala. So to pa naa gyud kanunay. Kung moingon ta nga nawala, naapostata, kay wa na nalagi kuno magtudlog tinor sa to pa naa day panahon nga walay light. O ingnon ta lang nawala o nahimo laging bakakon ang unsay nahisulat sa Biblia. Kay kun moingon man gud tag total apostasy, Brad, murabag nahimong kawang ang effort sa atong Ginoong Hesukristo sa pagtudlo sa pag-uban niya sa iglesia. Kay murabag nahimong kawang ato katong total apostasy. Nya kay niingon man diya sa Salmo, Psalm 127 verse 1 ingon man, if the Lord does not build a house, then in vain does the builders labor. Kung ang Ginoo dili magtukod sa balay, kawang lamang ang gibuhat sa mga magtutukod. Yes. Pero si Kristo ang Ginoo mo nagtukod sa mong iglesia. Ngayon ta nga dili gyud na madaot ng maong iglesia. Bitaw. Okay, mao lagi mahimong bakakon ang pamulong sa tuwang Ginoo kung ang iyang iglesia ni not disappeared o natalikod. O basin maingon sila nga wala man manudlo ang kuana na ang ila kunong tinuhuan nga nawala kuno. Iya na among koy gikapasikaran na igsuon diyan, no. Ang magasin mismo sa kinibang atong mga igsuong nahimulag ang atong mga igsuon nga kanang Christian ni Cristo, no? Sa Pasugo magazine nila March-April 1981 page 5. Matod pa nila, the first century Church of Christ, therefore, completely disappeared. Tibuo kuno nga nahanaw ang matuod nga iglesia ni Cristo sa unang siglo. No, mabasa na to na sa ilang Pasugo March-April 1981 page 5. So makaingon ta nga nganong ma-disappeared man nga kadtong gipamahayag ni Kristo, klaro man kayong nagpahayag nga dili gyud mahitabo nga mawala ang iyang iglesia. So gani igsuon diyan kining panudlo nila sa Pasugo, murag makaingon ko nga wala pud nila tuman ang ilang baruganan ba nga ug unsay gitudlo sa Biblia mao ra gyud na itudlo. Nganong nanudlo man sila aning pagtulon-an nga wala man gyud puni sa Biblia nga ang Church of Christ kuno completely disappeared in the first century, katong naa sa unang siglo. Mga panahon pa ganito sa mga apostoles. Murabag niingon ang atong Ginoong Hesukristo, niingon ba siya, Brad, nga I will be with you until you die. Yes. I will be with you until the end of the world. Yes. Buti pa sa butang tud karon kay wa pa man natapos kini atong kalibutan, Brad, naa pa si Kristo nag-uban sa mga iglesia. Ug dili lamang hangtod sa first century. Kay nahimutang man itong first century namatay ang mga apostoles, namatay usab ang maong iglesia. Murag dili mo follow sa unsay gisulat gyud tinuod sa kasulatan, Brad. Yes. Mao nga dapat yun maghuna-huna pa kayo ang atong mga suking tigpaminaw nga usa sa timailhan sa matud nga iglesia mao ang iyang pagka-apostolika o kagikan sa mga apostol. O matud pas Pasugo magazine sa mga iglesia ni Cristo, only the Catholic Church can trace. Pero samtang wala nila na supaka, maingon po sila nga nawala na magud ang pagkatinuod. Ang ilang mga prueba igsuon diyan kana kuno mga pagtulon-an dili na mao, pero ado man ang gidiscuss po diri sa tulumanon nga natay tubag nga puros na husto wala lang masabti. So maka-justify po ta mga Katoliko nga wala gyud na masayop, so wala gyud ma-disappear ang matuod nga iglesia. So kung moingon ta nga wala mo disappear ang iglesia tungod kay atong gihatagag mga katinawan ang mga pagtulon-an, so dunay harmony igsuon diyan nga kanang gipanulti ni Kristo mohaom kayo sa teaching sa Catholic, baruganan sa Catholic. Kaya kung maingon ang Katoliko nagpadayon ng iglesia ni Kristo, dayon iyang gipanubag ang mga pangutana atake sa hapsay. So iyang mapakita nga wag gyud ay mawala. Wala gyud mawala. Mo bitaw nga kana bang tahas na to mga Katoliko nga ipakita gyud ang mga tubag. Ipasundaya gyud ang atong mga katinawan para nga ang istorya ni Kristo nga ang iyang sambahan magpadayon maklaro ba. Apan usay ang problema, Brad, nga lagi na ay daghan kay nga mga Katoliko nga kanang wala pud kayo sila'y nahibaw-an mahitungod sa atong pagtuo mo na nga akong gidasig ang mga Katoliko nga magtuon sa Biblia. Ug kung mahimo man gani magkaroon sila og copy aning imong libro, Brad, The Catechism of the Catholic Church, ug one by one try to read, no, ang kada punto nga giingon diya, ug ato inyo gyung mapatunayan mga ikaigsunan ko nga biblical na ay strong
kayo nga biblical foundation ng atong pagtuo naa sa Catechism of the Catholic Church. Kung inyo nang tan-awon ug makaingon gid mo kada paragraph lagi no bitaw no inana na sa Biblia. Yes. Okay. So ato na pud siguro ta sa laing timaan diyan no sa matud nga iglesia nga mao ang pagkakatolika. Katolika. Ngano man nga ang iglesia ni Kristong tinuod gi-describe man pud nga Catholic. Kanang Katolika, Brad, Yes. letra por letra mabasa ba nato na sa Biblia? Yeah, mo man ay pangutana gud. Unay pangutana. Letra por letra Letra por letra mabasa ba? Ang tubag ana, Sa imo. Kay depende man dagway na sa hubad no. depende sa ubod. Sa Bisaya, Brad, wala may Katolika gud ko nabasa. Siguro Kastila man na Yes. naaman. Pero dili buti pasabot nga Bisaya imong Biblia, di na lang yun nimo masabot Correct. nga ang pagkakatolika sa simbahan nga gitukod ni Kristo tungod kay daghan kaayo nga atong pamatud-an ron, Brad, nga naa sa Biblia. Biblical Yes, ang maong oo. claim. So dili pa nato gamito ng mga tudling sa Biblia nga Catholic igsoon diyan. Ato sang i-remind ato mga suking tigpaminaw nga duha ka klase ng mudawat tas tinuod. Una ka ng explicit way of Yes. accepting Yes. the truth nga nituo ka tungod kay mabasa letra por letra. Yes. Ikaduha nituo ta tungod kay masabot sa gibasa. Baga Implicit. Implicitly stated sa Bible. Bisan asa, bisan sa korte, inguna naman. If not explicit, implicit. Implicit. So, sila manggalipod mga dili katoliko na gamit po ng duha. Explicit ug implicit. For example, maingon pananglit, maingon sila nga, dili mi mutuoan ng implicit. Kailangan letra por letra gyud, explicit gyud. Na atong testingan kung explicit ba tanan. Maingon nga, si Igsoon Felix Manalo, sinugo nga gikan silangan. Oh. Sa na pagdepensa nila, mabasa ba sa Biblia letra por letra nga si Igsoon Felix Manalo sinugo sa Dios? Dili gud noon. Pero moingon sila nga, dili mabasa iyang ngalan pero masabot. Kuno ha? Masabot. Yeah. Sa ito pa, napuday implicit sa ila. Kaya mo gamit man silang pulong, masabot. Kining pangutana ha, Brad, mabasa ba nimo ang pulong Biblia diya sa Biblia? Yeah. Nga ang atong basihan sa pagtuo mao gyud ang Biblia, pillar and ground of truth. Yeah, Mao ba ang Biblia? Ang pulong kanang pulong mismo nga Biblia. Mabasa ba sulod sa Biblia? Letra por letra. Ang sa akong kabahin as a CFD igsoon dyan, depende sa hubad sa Biblia. Kay karon sa pagbasa-basa na ko sa version sa mga Bible na ang mabasa yun. Yeah. Pero kung atong gawion yun tong original yun, di man yun ta makaingon yun na mabasa yun ang pulong nga. Kay gani ni gawas ng termino nga Bible awahin na nalimot ko unsa mga tuiga na. Kay lahi man gyud ang termino nga gigamit sa original. Oo. Pero sa akong kabayan doon igsoon dyan, di na ko magamit ang argumento ha. Kaya ilang mang sakyan tong mga hubad sa Biblia, nga na yun ang mabasa yun ng pulong Bible sulod sa Bible. Na mga latest gud nga Biblia. Gani Yeah. diya sa Biblia ang Katoliko man to ako nabasa, Brad, diya dapit sa Sirach na may na ako'y nabasa sa una ambot wa na po ko kahinumdum sa maong bersikulo. Yeah. Nakaroon adto ta sa pagpamatuod nga Catholic igsoon dyan. Sa dili pa nahinumdum ko sa gihimo na tong argumento dires miagi pagyud nga kana galing pagtawag sa iglesia o personal name nga iglesia ni Kristo. Dili gali na direktamente nga instruction sa Ginoo ngadto sa mga apostol. Kay wala man gyud tay nabasa nga si Kristo nag-ingon ni Pablo, kay si Pablo man na nagsulat nga kini iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga balaan, sa iyang mga letter ba, sa mga asa dapit o adto ba kang Timothy or any kinsa iyang gisulatan. Mugawas ng mga sulata sama atong Roma 16:16. Sulat man to ni Pablo sa mga taga Roma. Pero kung mangutana ta asa mabasa nga si Kristo nag-ingon ni Pablo nga hinganlig yung iglesia ni Kristo ning akong iglesia, wala tayo mabasa na. Wala. Huna-huna ra na ni Pablo. Di man pud ta supak kay tinuod man pud. Oo. Niingon siya iglesia ni Kristo kay iya man ni Kristo. Iglesia sa Dios kay iya man sa Dios pud. Iglesia sa mga balaan kay mga balaan man supposed to be ang mga sakop ani. Yeah. Nakaron ang pangutana kanang gikan Dios ba ni Kristo ba? Unsa man gusto niya ipatawag siyang iglesia? Sa iya yung ba gyud igsuon diyan. Unsa man gusto ni Kristo nga ipatawag siyang iglesia? Nahinumdum ko igsuon diyan sa Mark 11:17. Kadtong niingon si Kristo ba? There is Mark 11 verse 17 sa King James Version gingon. And he, Jesus taught saying unto them,
Is it not written, my house shall be called of all nations, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Katubang ang templo gihimong merkado sa mga tao nga nasuko si Kristo. Ipakita niya nga dili maayo na. Sa to pa katong house, nagiingon diha, naa siya ipatawag. Ingon siya nga, my house shall be called of all nations, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Pero inyong gihimong taguanan sa mga kawatan. Ang atong i-emphasize pag ayo igsuon dyan, kining mga pulong na ingon si Kristo, di ba nasulat man na nga ang akong balay, my house, tawagon o shall be called of all nations? Sa may buti pasabot anang of all nations, Brad? Sa tanang kanasuran o universal? Yeah. Universal. Tawagon o universal nations. Of all nations. Yeah. Sa to pa, kung mangutana ta, unsa man gyud gusto ni Kristo nga itawag sa iglesia? Iya bangalan, wa siya mag-ingon ana kay self-serving man pud og iyang kaugalingon masulti siya. Yeah. Kadtong pamahayag ni San Pablo, ila man pud to. Pero kanang gikan gyud sa baba sa Ginoo, kini of all nations. Tawagong of all nations, ato pa universal. Makailapon. Unsa man ang universal sa laing nga termino? Catholic. Di ba? Catholic. Yeah. So, kini nabantayan ako na igsuon dyan nga, kanang paghingalan sa iglesia o Catholic, dili na kabubuton lang natong mga Katolikong membro o mga pari. Kabubuton na sa Ginoo. Diya gisulat sa Mark 11 verse 17. Na unya ilang sawayon nga nung ginganlan ko ng Catholic nga gikan mo na sa baba sa Ginoo. Di ba nga kung balay paganganlan og alang sa nakanasura, nahinumdam ko sa akong higala nga dili Katoliko igsuon dyan nga. And siya nga, limbong man na igsuon veritas, kay dili man simbahan ang pasabot diya, house man, balay. Yeah. Ko di man kusupag ana, pero kanang kung house sa Bible, luha ang meaning ana. Either the church or kanang building. Di ba? Kay kung basahon na to ang 1 Timoteo 3:15, ang balay sa Dios mao man ang iglesia. Nga mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So, ang house sa Bible nag-refer sa church o kanang building. Sa to pa, ang building pwede na itong ingnon nga kini Catholic ni nga building or ang simbahan Catholic pod o katawhan. Siguro na connection ba dito sa giingon ni San Juan, diya sa Ebanghelyo ni San Juan, giingon sa atong Ginoong Jesucristo, Juan 10:9. Ingon si Kristo, ako mao ang ganghaan. Kung kinsa kadtong musulod, yes, ana ay kaluwasan. So, baga musulod. Asa man ta musulod ba? Ba murag sa balay ta musulod? Yes. Kung kinsa tong musulod kanako, musulod ako mao ang ganghaan, kinsa tong musulod maluwas. Yes. Diya sa Colosas 1:18, ingon si Kristo nga, ako mao ang ulo sa iglesia, nga mao ang akong lawas. Sa to og musulod day ka sa maong iglesia, mura bagbalay kay musulod ta, ana aday kaluwasan. Correct. Mo na siyang nagyo na siya connection. Kanang pag-ingon nga ang balay mao ang iglesia or kanang kay mo na hinumdum ko di ko kalimot nga gigamit nga argumento magyud diyan. Di na limbong na emo veritas kay building may gipasabot ana. Pwede gihapog building, pwede gihapog ang church. Pwede ra man na bali-balihon nimo. Kay ang matod palagi ni Pablo, ang balay sa Dios mao man ang iglesia. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. So mga suking tigpaminaw, ang pagtawag sa iglesia ni Kristo og Catholic, gi-describe nga Catholic, kabubuton sa Dios o kabubuton ni Kristo. Mo na gusto ni Kristo. So natuman diri sa tong tinuhuan na igsuon diyan. Kay ang Katoliko ra man gid puy nagklaro nga Catholic siya. Iya yung gibutang sa iyang descriptive name. So kadtong giingon nila nga giilisan ang personal name og Catholic, dili na pag-ilis. Kaya ang personal name nagpabilin nga iglesia ni Kristo. Ang descriptive mo ay daghan atong mahulagway. Basta niya na ang Catholic. Paras gunin mo igsuon dyan. Ang imong personal name, John Lewin. Yeah. Pero ang imong descriptive name ay yung kung gwapo si John. Yeah, bright, bukan. Oo na. Ang iglesia po ni Kristo, ang personal name, iglesia ni Kristo. Pero ang descriptive name, mo nang balaan, unsa Catholic, kay makailapon, apostolic, igikan sa mga apostol. Mao na, simple ra kayo igsuon dyan. Di ba? Kay bisan sila gali naman sila descriptive po, di ba? Kana lang ang ilang iglesia butangan ilang 3 kinds of color, katong blue, green o white. Descriptive man na. Muna makita ka atong kolora meaning iglesia ni Kristo ka. Sa ila po na. Yeah.
Dayon mao lagi napoy nabantayan nato igsuon diyan ba nga kanang ilang pagbutang-butang og marka o sipra nga markahan yung Iglesia ni Cristo kanang building. Oh. Kana gali kung atong komentaryuhan ba na igsuon dyan kanang ilang baruganan nga og unsay mabasa sa Biblia mao ra gyud to itudlo. Oh. Ang ako kung question na igsuon dyan kay nganong nakauna-una ako ani kay kung Katoliko gali lang pangutan-on pangitaan yung litra por litra. Pero kung kita pod mangutan at litra por litra nila maglisod po sila og kanang pakita sama pa nang nito ila yung ipakita gyud ang marka diya silang simbahan diya sa Otubangan kini Iglesia ni Cristo. Ang pangutana nabo na sa Bible nga ang parang name tag brad. O name tag nga klaro gyud dito sa gawas nga kini Iglesia ni Cristo. Wa gyud ko nabasa na igsuon diyan sa Bible. Pero di man ta supak nga butangag name tag. Diya ang simbahan. Pero kung pangutan-on ta asa mabasa na di gyud na mabasa. Yeah. Kay nganong ako lang gisgutan igsuon diyan kay mura ba og ang mga tao patuhuon na gyud sa ngalan tungod kay mabasa ang pangalan sulod mo diri kay mabasa ang pangalan na dili man na kay ang matuod nga iglesia dili man ibase sa ngalan kay bisan kinsa makahimog iglesia ngalan makaklaim kay ang matuod nga iglesia bisag di mo butangag name tag basta si Kristo mo'y nagtukod Iglesia ni Cristo gyud na nagilaing murag ka na bang mabati nimo nga aura sa simbahang Katoliko brad nang simbahan nga building sa simbahang Katoliko mailhan man gyud nimo nga kinideng mong simbahan na Katoliko gyud ni ug mo ko sulod ka sa akong experience sa mga na-share pud sa uban lahi ra gyud nang mosulod ka sa simbahang Katoliko. Yes, na kay lain nga feeling nga mabati. So di na kinahanglan nga mailagin nimo nga kang Kristo, di na kinahanglan og butangan pa nimo og name tag. Yes. Oh, kay sila kahibalo man ana igsuon diyan nga ang iglesia katawhan, dili name tag. Dili sipra. Pero kasagaran nila ang ilang style, ilang patuho ng tao sa name tag. Dili ang ngalan mo'y nakapasimbahan sa simbahan. Yes. Ang nakapasimbahan sa simbahan mo ang katawhan. Nga mao ang lawas ni Kristo. Yes. Okay mo man na ang church ang katawhan. Sa ito pa kung naay katawhan siya nga gitukod ni Kristo bisan pag dili butangag name tag igsuon dyan kay mo man ay gitukod ni Kristo Iglesia ni Cristo yun na bisan pag wala markahe. Oo. So pras ana itong simbahan Katoliko diya sa kuan sa Dias Cathedral bisag wala na butangi dihag Roman Catholic Church pero mo na Roman Catholic Church simbahan sa mga Katoliko. Yes. Di na kinanglan butangag name tag kay klaro naman kayo. Igsuon dyan. Labi magbasa-basa ta sa Bible o history. Pero nga po ka, Brad, no, ka na mga dili lang man kay ang Iglesia ni Cristo mo na inana. Bisan ang ubang relihiyon, butangan man gyud nila ngalan ang ilang simbahan aron mailhan ang mao. Na dagantang negatibo nga mo na igsuon dyan. Pero mao lagi sila gali makahibalo na og ilang hunahon pag-ayo ba. Ngano man gyud nga ang atong style gyud sa pagkabig sa tao kanang ngalan mao. Nganong dili man nato ipahimug at yun ang nagkadaiyang timaan sa matuod nga iglesia nga ang ngalan mahimo man bisan kinsa mo gamit mao, di ba? Nagpasidaan na si Kristo ana gali sa Biblia nga daghan ang mogamit si ang ngalan sa kuhoy ay mga adlaw. Mo bitaw na ang Katoliko dili niya giwara-wara ang personal name kay wa man tay supak ana igsuon diyan. Kana iya gyud ni Kristo. Nga iya gyud ni Kristo or Iglesia ni Cristo. Ang giwara-wara ron sa simbahang Katoliko ang mga timaan, ang descriptive nga kini apostolic, kini Catholic, kini Roman gapon akong gi-discuss nganong Roman. No, atong i-refit gamay nganong Roman tungod kay kunasa ang iglesia naay sentro. Mao. O naay sentro sama sa Iglesia ni Cristo. Diri nagsugod ang iglesia so napo diri ang sentro. Ang Mormon sa Badista ang ilang sentro na sa Amerika kay dito nagsugod. Ang kang Kristo nga iglesia pod sa Jerusalem nagsugod. So dapat ang sentro Jerusalem. Pero doon na mo mga pulo nga nag-ingon siya nga dito ako sa mga ako ang mudawat nako. Ang iyang mga kadrugo dito sa lugar kung asa makapabunga og daghan. Dito sa Jerusalem daghan mga mudawat mo nang niingon siya nga kining akong gingharian pagakuhaon gikan kaninyo diya sa Jerusalem o igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pagayo. So akong naapas na igsuon dyan nga gusto niya ang sentro ibalhin imbes Jerusalem. Kay wa siya mahimuot sa Jerusalem kay dagang wa mo dawat.
Gusto niya ibalhin sumalas Mateo 21:43. Nasod nga magmabungahon pag-ayo. Ya, unsa mang nasura sa buhat 2:39 halayo na siya nga dapit. Halayo nga dapit. Then sa buhat 22:21 ang maong dapit mga nanimuyo mga Gentiles o lugar na sa mga Hintil. Mga dili Hudiyo, brad. Yeah. Nya naklaro na to nga Roma tungod kinas Mateo buhat 23:11 nga nag-ingon si Kristo ngadto ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Take note sa kadaghang mga dapit nga naabtan sa iglesia, ang Roma gi-espesyal ni Kristo diha sa buhat 23:11. Ito pa na sa una sa Ginoo nga dito sa Roma. Sa Roma. Yeah. Bisan diha sa mga sinulat ni San Pablo, brad. Makita man nato nga naagyoy pagka-special diha sa simbahan nga anaa sa Roma. Kumbaga inani, brad, naay sulat si San Pablo ngadto sa mga taga Corinto. Yes. Buti pasabot, there exists during the time of Paul, sa panahon ni Paul, iglesia nga naa sa Corinto. Nasad siya sulat ngadto sa mga taga Filipos. Buti pasabot na ay iglesia nga naa sa Filipos, mga tao nga Kristiyano nga naa sa Filipos. Then siya sulat sa Thessalonica. Buti pasabot na there exists a church in Thessalonica. Naasad siya sulat ngadto sa mga taga Roma. Buti pasabot na ay simbahan nga anaa sa Roma. There exists during the time of Paul a church in Rome. Ug unsay iyang gisulti ngadto sa mga taga Roma? Diya sa Romans chapter 1 verse 7 to 8. Okay. Naklaro naman nato nga ang Roma gyud may balhinan sa sentro ngano kay natuman man tong giingon ni Kristo sa iyang ingon nga nasud nga magmabungahon pag-ayo. Naman sa Roma 1:6 ngadto sa 9 nga niingon si Kristo ngadto sa mga taga-Roma nga iya bang gidahig ba igsuon dyan ba kay nagmabungahon pag-ayo dito sa Roma, no? Kali nga piki naman natong oras igsuon dyan, ako na lang idiretso. Anyway, naisgutan na nako gahapon. Roma 1:6 ngadto sa 8 nga dito sa Roma naklaro yung natuman yun nga nagmabungahon pag-ayo. Mao na nga ang sentro karon sa matuod nga iglesia Roma na. Mao nang gibutang po nato sa timailhan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. But pasabot nga ang sentro na sa Roma. So lain ang timaan sa matuod nga iglesia. Kung kanang imong tinuhuan dili sentro Roma, klaro nga dili kapasar niya ng timaan na igsuon dyan. Nya dili lang kay ang Biblia mo pumatuod ni ana sa Roma 1:6-8 bisan ang Ancient and Medieval History sa page 236 giingon. The church thus founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Nga si Binisaya pa, niana nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaugong pagkailap sa Romanhong Imperyo bisan pas mga dagko kaayong kakulian. So natuman ang tagna nga dito sa Roma nagmabungahon pag-ayo bisan sa daghanan kay mga pagsulay mga panglutos nga nahitabo dito igsuon dyan. Mao na nga ang Roma na mao'y sentro karon basis kiingon sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay pika naman igsuon dyan atong panahon ang imong panapos sa atong mga sukitig paminaw karon. Anyway, balik pa taugma. Okay. Ako lang tamong i-remind mga kaigsunan ko na karong umaabot nga Domingo, solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Og aron gyud nato masabtan bitaw ang atong Ginoo, masabtan nato siya diya sa pagsimba sa balaan nga Eucharistia, og atong ipadayon ang atong pagtuon mahitungod sa atong pagtuo, mahitungod kang Kristo. Kay kung kita mas mutuon, mas makabaluta mahitungod kaniya, o kung mahibalo na ta mahitungod kaniya, mas higugmaon pa nato ang atong Ginoo ug mas makaalagad pa kita kaniya. Daghang salamat sa Brad sa imong pag-imbitar kanako karon. Okay, why problema igsuon dyan. Salamat po kay sa imong sanong no sa atong paghangyo kaninyo nga makauban ka dinhi sa atong hinibang tulumanon. Mga suking tigpaminaw sa dili patahingpit magbulag-bulag karon sa kahanginan, no? Ay biyan nyo kalimti ang atong Global Catholic Network, no? Ang EWTN nana siya sa cable. Sa atong nahibawan nana siya sa Channel 48 sa Orient Cable, no? Dipolog. Channel 61 diya sa Katipunan, no? Kaya na nagpahibalo na ito nga na ako sa Channel 61 sa ilang cable TV. Sa Phil Products, o patakay informasyon o asa na nga channel. Later on, ato na nang ipahibalo ninyo. O ayaw kalimot nga karong June 10, Domingo, sa alas 4 sa buntag, ang replay sa tulumanon nga Journey Home, nga hosted by Marcos Gruday, nga former Presbyterian minister. Karon usa nga Katoliko.
Nganong gusto ko makakita mo ana kay ang iyang guest usa ka kanhi Church of Christ minister, no? Former Church of Christ minister iyang interviewon diha nganong nagkatoliko. Alas 4 sa buntag na taman alas 5 karong Domingo diha sa atong Global Catholic Network. Ug unya no kadtong gusto mo mahasayod pod sa atong tinuan pinagi sa internet ayaw kalimti ang atong catholic.com og ewtn.com. Ang atong cellphone number diri mong tulumanon 0918-5497065. Ang atong telephone number 2126200. Okay, hangtod sunod na lang higayon sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kini atong tulumanon dahuman o ilaw, pinagi ning ubos niyong igsuon Shelbert Dundoyano Sr. atong kauban igsuon Jan Lowen Lumanta. kay hangtod og mga pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.